Anya laki din! Bakit? Gasolin naman dito yung motor. Tama pantakidag pasyar. Ha? Kabayatan na barbaro pa lang. Nagwapo nga ipaspasyar dito aglawlaw. Tapno makita mo talaga ti karo ba? Anya lagi din. O, kistilaya. Dandani maibusan ti bagas tayo. Ngamday taki din ti pampanunuto mo. Sige kayo din bakit? Ala, saan ka pag bigbigyan ko naktuman og madikan eh? Ay, uray! Naumak mo't laditan. Si Kanto, pwede saan ko pagbigbigyan takitam. Di baka mo. Ako ko lang na dyan. Anya lagi din na yan. Saan na kamang angaw layo? Itapay anak po, duti ulok ko naktuwal. Wala na bayag nga awan kas jay. So napurot ti ulam. Halaki din. Bayadan ka mo lang. No, mga baka kitiwiting. Daanag mo na yan. Anya? Marikrik na kitikudil ka mo. Mga bak, titinayak ka numero bakay. Marimiling. Pangaasiman tayo, bayadan na kailangan itilending tayo inton bigat. Awan pa'y sweldo may ngamin. Ay, awan mare. Kinapudno na, inutang ko matlaang ti pagpayad ko inton bigat. Kasta ka di? Ay, ni Auntie Sol nga ta. Ada nga ta kwarta na dayjay. Daytat ni Jack amo mare. Saan mo't asyak ni Antisol? Tapno syak ni saludsudam. Si kakit di mo't mari. Mabitlaang. Kasano nga ako ng mga awan pagbayad mo? Kat nangabak nila kay mo matitiweting dinamingsan nga aldaw. Oho, nakamamot iti day tamari. Awan mo't imbagbaga ni Leo kanyak. Di uray saludsudam ni Goryo ap Cobrador. Isuti nakaibaga kada kami. Ay, nagloko matan ni Goryo. Awan imbagbaga na. Na may saan nakamanan agarod nila kay mo, nukas tamare. Antisol, imutang ka din ni Tina kada kayo? Ha? Ay, saan mo't mileng? Apay ka day. Imay ngamin kanyak iti kalman. Kasla na sing put akitob nga umot utang, ngamin bagak nga awan. Awan mo't imbaga na. Dito dapay agimatang iti bagas da iti kalman. Siguro, inted nila kay nakinkwana tinangabakan ng iti waiting. Iso asaanan nga imutang. Apay, nagabak ayan ni Leo. Ada nga rod kwartada manan ah. Wen anti, nangabak ni Leo iti waiting. Isumo lagayam nga dalaok na apangas ti panagsasauday di kalman. Ha? Gimatang da ngamin iti manok. Lutwan da kano atinola. Iso ako nak, ipadawat ko ti 2 piraso asayute tadandan ni agtubo. Ngam ti sungbat da, saan da kano kaya tinatang? Naglastog at talaga dagay nga agasawa no at dati kwarta nga agamda. Ay, pudno da ita. Iso ati sayute nga ipadawat ko kumakadakwada. Dinawatan at ay karuba nga da kabaulan na iti biyag. Anya? Uray kanukas jay asayo tila nga awan sagpaw na si daan na. Kumpara kadati na nga agasawa, asaan da kanu kaya ti agsida itinatang. Ay, una yan, anya laki de. Uncle Ben, hintayo ag-ride si 100 Islands in Tumbiga. Nay. Nangagmula na ibaga ni pari madyaw na mapanday jay. Ito ay bagamay tamapang ka. Ay, saan mo takas na, Uncle? Naira na lang mo ta. Naira na ngay bagbagamay. Amok to galay mliyaw. Apal mo laman na ita kung namkidi ah. Idi wow, anya laki din, Uncle Ben. Oh, sikapay lang. No anya taday ti kakadwam. Kit ibagamay nga daking ka. Ngure awan may. Di ta ka man langan, Uncle Ben. Awan serbiyo ka sarsarita kung nakmanay. Anya, sikat ewan sir-sirbina kasarsarita liyaw. Siyak pay lang mo talilaw may. Agam amuta yawn kunak manay. Anya laki din. Nagapog ngay mare. Di talang ang Antisol mare. Kasla cake mat day taimot mo. Mangtad ka man. Aywan, cake daytoy. Inutang ko iti anak ni Antisol. Mangtad ka nga ruda na. Kasla na imas mo tilangana. Ay mare, saan ang mabalin niya kastayan?
Tapang birthday ti anak ko daytoy. No kayat mo, umay ka lang ijay balay intun malem. Ay saanan, Mare? Sana bale, tana umak iti kasta. Kan maisa, adamot lang amin cake iji balay mi. Nakadkadlaw la garuden a makaramraman ka iti cake. Sa ita, ibagam nga nauma ka. Ha? Ammom si Katina, ulbud ka talaga. Di ta ka man laungan. Auntie Sol, ada ka di pa'y lako yu a cake? Tay kasla inala ni Miling itay ngay. Ada pa'y dua na ba tetina? Alaok man nga ruti may sa auntie? Apay, ada ka di mat ag birthday nga anak mo. Awan mat kiti auntie, kahit kula ang aramanan manungay matibayad na. 380 ti may sa. Sige, uray 350 latakan kan. Sige auntie, alaak ti may sa, ngam bayadak to ninto nagsweldo ka. Ayan niya, ay sana mabalintina. Lako, ti anak ko na itoy. Sige ket din auntie Sol, sana bali ta dandanin mo tanti pa nagsusweldo. Ay, pasensyakan, sana mabalik. Umay kan tulaangan gumatang no makasweldo kayo. Lakay, ikanak man iti 315 dita. Inak man gumatang iti cake. Anya? Anum ti cake? Anya pa'y ngay, pangisaw-sawak adita tarong mo. Na. Tapno man sumamit, salbag. Anya mo day tang ibagbagamon bakit? Uri awan sausawan na day daw eh. Kahit nasamit lat na. Saludsudam to mga menu pangusarak. Salud-sudak tawan mo't ag birthday nga anak ta. Apay, masapol nga dag birthday sa tay makapangan iti cake? Ay kitwan na. Anya lagi din. Ay, apaw! Nagado pa'y lang nga sasawam. Ikanaki din iti 350 tanak gumatang. Nagado ka nga. Awan kwarta. Kasano manin nga awan kwartam? Nang ipanam iti nga bakam iti huweteng. Ay kat na ibusin na. Alangan kid di mo da sana may ibos. Nagado paggastusan. Anya? Kasano ibus kat 2,000 laang mo tinakis sa idi kalmana? Naibos nga ro day na pinagdagulit ka na ya. Naisugal mo man na nga. Wan man langay. Intayak iti kalman iti waiting. Marik na kami ng mga baka mananggay. Kaya't mo asawan? Intayam ti 3,000? Way, pinagsisinak. Taiso nga minti ko na ni Goruyaw, ako brador. Amom Leo, nagkaro at talaga ti kinamaag mo. Nagkaro at talaga ako naktunad. Anya? Apay in may nagsaludsod ni Tina no mano ti presyo tila ko yu akik auntie. Aywan, imay idikalman, kaya't na nga utangan ti maysa, ngam saan ko nga inted. Kasta ka di? Nangag ko gamin nga agap apadakin nila kay na idikalman. Kat dumaw dat iti 350, nga pagkatang nakano iti cake. Pilpilitan na nga utangan na, ngam ay saan ko nga intulaw. Naimbagpaykan ka, taamok abayadam, gamday jay atina, ay na, nagkaraw, ti kinaulbod na. Ay, pudno day ta auntie. Idi pa'y akas jay ti ugali na. Kita man idikalman. Nakadkadlaw ang makaramraman iti cake ta dumaw dawat. Imbagak nga umaylangan ijay balay, ibaga na matun asaan kano. Nauma taadda kano cake da, anya lakit din. Ay wanggan ba kay? Sa pa mga ibilag ti blue at t-shirt ko yung bigat. Ha? Apay pangusaram iti t-shirt ablo lakay? Ada ilakad mi ni pari dado apapilis indong bigat. Sinaludson na karon no kayat ko kano asyak lang ti mga biyahe ti jeep na. Ay kat nagwun ka kuman alakay. Iso nga rod ako naking ka sa pa mga ibilag ti blue at t-shirt ka. Ay wun ka man niya. Medyo umislo ako ng konti ah. Ay ibagam lang ba kay? Nukurang kay ti sibog tanay. Kumapkapoy mo, tinti pa ng kawa, ma'am. Namagan sa amit tayo, oh. Ah, dayta ka man nun. Sibug man ti bagbagamon. Sibug tarupam, dita ka man laangan. Ay na, pari John. Nagala ka lang aro din iti Jeep. Ay, dahan pa'y lang, man. Apay, ayak. Anya, bibiyang mo, paray.
No kaya mo kumatang kay ti Jeep sigurado mabarbaraw. Ayaw na pare. No siyak ti kumatang iti Jeep, tay brand nyo. Ngam, aguray. San ba nga ita? Nagbayagan nga eh. Di ko naman kinay awang kwartam kay gatang mau. Naglastog ka nga guyaw dito Jeep ni paring dadaw. Ngumuray karag-karag awang mga road Jeep mau. San matakas na pare? Ti bagbagak lang. No kumata, tay barbaraw. Kaslata motor ko. Itaan man ti motor mo? Sikanhan lang. Ay uray sikan hanti motor ko at least. Kas abinayada. Sa nahulugan. No may kalaang dito yung agpalastog paray. Nasaysayat pa yung agawit kalaangay. Ha? Mare, apay kukwayaw, day ta Jeep. Ay, saan mare? Daytoy mo tay jeep ni Dado. Ipagpabiyahin na lang ang kinilakay ko. Ah, kasta? Siguro, no imbaga ka jeep mi daytoy, ibagamot nga gumatang kayo iti jeep nyo niya. Si kakit di mat Mare. Saan mat ah? Nasayaat no kasta. Kunak ano, ibagaman nga gumatang kayo mat. Wino saan, ibagamanin nga ada jeep yo. Nga uray awan mat. Apay, saan ka din nga agbiyahe ni Dado? Hay, jak mo. Isulad tanti sa ludsudem. Ay, wan man. Salud-sudak man nga agpaiso. Danga. Sa ludsudem nga agpaiso? Wan tanong ka sa no, pagalaak mo't nilakay ko iti lisensya na. Tagbirok mo't iti jeep nga ibiyahe na. Anya? Ay, addaman ng tay naglastog ang naapal dita. Naurat a kinaapal. Ha? Asino ti ibagbagam milaeng? Ngiti na agasem man, naamuan na lang agpaspasada nila kay kun iti jeep. Ibaga na maten nga pag-alaan na nila kay na iti lisensya na, tagpasada ka numot. Aniya, anya nga iti imbagam kan kwa na. Pinanawak ladta nanti. Naglastog at talaga nagijay nga agasawa. Kasta una ay akinalastog da, ngam awan mo't ilaslastog da. Isu nga pinanawak ijay, agpalastog ladtan nga agmay-may sa. Nakabaybayag ka lakay. Kunam nga digusam laang ti ulom ngam nagbayag ka. Manuulom aya. Ano usam ka dito aguray? Bakit? Amumit adwa ti ulaw. Adday ta ka manan. Kawumay. Apay, masapul mo pa'y ngamin adigusan ti may saya. Ay kawan na. Tapno sa nanapgad. No si ka, kit di mo kaya't nga ugasan day na may sa ang iwa mo dita kimbaba. Ay sana mabaling kanya. Digusak amin tapno preskaw. Anya? Haya po, agawaam kit di man. Kuna mga aming nga urayin na. Kasano nga urayan ka ijay? Imay ni Tina kat addaman nga agpalpalastog ti danga. Ay ka nagpadaan da talaga nga kasama. Nagado palastog da. Kanya nadaapal da. Iso ano kasjay. Sumbatam sa kapanawan. Tapno mapasagidan da. Tapno saan da panunutin na jas ka. Ay wan lakay, isumot ti araramido kadakwada. Kasi ano kas na. Iso nga ita, mamati ka na lumalaing ka. Tamasibsibugan ka. Kitayam kahit nawatam adagaw timba ka. Anya? Ay naapo, wanan lakay. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din! Insurat ni Red Jose. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.